niya. Ang pangutanan nito, o baka na? Ito, matubran. Oo, iwasan mo na yun ba? Pero kuan man, God, pabalusan lang ko kaduhala. Kasi alam mo, gamay lang yun. Luwason pa ba tanihin mo ba? Sa inyo niya, di daw tamo ingon nga mubalos kung dautan. Nito mo ba tanihin? So, ang ato di ay pagpasaylo, pagdilig, pagbalos, connected na siya sa ato ang pagtuo. Kaya kung kulang pagtuo, nga sino ba niingon nagsaad nga ako ang panimalos, ako magabalos. Kung mubalos yun ka, wala kay pagtuo sa iyong hibo, mga siya lagi, iyahan ang departamento, chill ka lang. Ako'y bahala ng sihibo ba? Nito o bata sa iyahang saad? Unya, nakabantay mo, nag-isot ko diha mga hinigugma. Pag-address niyo ko pa ba, mga hinigugma. Kanang word nga mga hinigugma sa English, beloved. Beloved. I-describe niya na kang Jesus. Sa duha ka kahimtang. Ang una, ganun to muna itong sa bago lang nato nakita sa Regional Convention. Umay na bautismuhan si Jesus, kini, ang akong anak. The beloved, ang hinigugma. Dayon, panahon sa transfigurasyon, gitawag ni Jehova si Jesus na hinigugma. Niining higayon na gitawag po mo ni Jehova, gitawag na ni Jehova mga hinigugma niya. Kaya dili niya gusto mo banos na. Dili niya gusto mo kunawala o dautan. Kaya dili na ako ang departamento. Wala sa ato ang responsibilidad sa paghimo niya na. Indot kayo, no? Ang pagpanimalos makadaot sa kaugalingon, makapasamot Panginoon sa pagdumog sa usa-usa. Yung mismo balos, malikunon na ito atong pagtuo nga si Jehova. Si Jehova nga Diyos ang manimalos para sa ato. Sundo ko na ito si Jesus. Kay si Jesus na siya'y pagsalig na ang Diyos mo'y manimalos sa inustisya ng hihimo sa iya. Si Jesus na ganin niya. Si Jesus na niya. Hipit na tao, kumpletong impormasyon, nahibalo sa tanak, kahibalo sa kalibutan. Pero iyan niya po yung isang nga responsibilidad kay Jehova. Ingon si Jesus, ikaw na'y bahala, Ama. Pwede ba nato masundog si Jesus? Dihang mahimuan tao inustisya, mayroon tanga, ikaw na'y bahala, Ama. Tabangin ako, na maalim ang akong kasakit. Nag-ibati, hindi mo pinadali. Hindi pinadali. Nindot kayo nga, isalig nato kami ko. Sa versikulo 20 at may padayon, kung ang imong kaaway gigutom, pakana siya. Kung siya kiuhaw, hatagi siya og tubig nga mainom, nga naay poison. Wala. Tubig nga mainom. Kung sige kinahanglan nila, atong ihatag. Ipakita nato ang bukong kay muna ang ato ang responsibility. Diba? Muna ang ato ang responsibility. Imbis nga masuko o manimalos, pangitag paagi nga makahimo ta og maayo sa kaaway. Di kaya nato nang muna-muna ta ba nga bisag wala lagi ta ni malos, pero muna-una to sa pagkasing-kasing, nahirapay ba ito, masakdo kunta, apat, yapon ang siya, no? O bisan o pag-una-una nga naon tayo, kautang mahitabo sa ilaha. Again, dilig na to na department. Bisan pag kung sa kasakit. Si Jehova. Diba? Sa Tagalog sa iyo nila, ipasa Diyos. Mura kung Bisaya, ipasa sa Diyos. Si Jehova na bahala. Isa man ang himpit, hibalo, unsa na siya paghimo. Unya ang pinakamaayong paghimo o maayo sa uban. Labaw na kung ang inustisya na dawat at umikat sa katilingban. Mo ang pagsangyaw. May balo na po sila sa kamaturan. Dayon, sa versikulo 21, ingon diha, ayaw pagpadao sa dautan. Ayaw pagpadao sa dautan. Kay, gusto mo kitang ubalos? Gusto kitang ubalos. Pero kinantang, murason ta ba nga, mumanay gingon, mumanay gingon nga dili naman ni malos, pero wala mang kakasabot sa sitwasyon. Mo mong niya ang hitabo sa ako ba? Mo mong niya ang gihimo. Sige, exempted na ka, kay mo manay nga. Di mo na ba? Dili. Again,
Kangihuban na nga departamento, dili na ito ang department. So di na to, kuha ang trabaho si upa. Laban na di ta mahibulong-himo niya na. No? Ingon nila ayaw pagpadaog sa dautan. Kung mabati kang buhay mahimo sa mga daw-dawgan, ayaw po di pa kumaw sa uban. Posible, nahimuan ka o inustisya ba? Niya di man yung ka manimalos, pero pagkabot mo sa balay tuwa akong anak, magunanan kiniron. Mapahangtang na naman sa kauban sa pamilya ba? Niya doon kayo ang bata, inosente kayo, ang asawa, inosente kayo, niya dito ka manimalos. Wala kaya po nato na punto ang cycle of violence, cycle of injustice. Pero ang nindot anak ay makapangayon tagtabang sa mga hamto, mapa-adjust ta sa atong panguna-una. Kaya naay naing paagi na daw madaog ka sa dautan. Panaglitan, grabe, wala dito katubag.